Guys, maayong gabi. Welcome to my channel. So manaman ta og limpyo sa tong CR guys. Kaya tuman ang gilimpyohan ka ganina karon nagsalod ta, continue tagsalod. So mitras tagsalod pa ta guys, so man tagsalod sa tong gawas. So diri sa ta sa to ang banggira kay mag prepare tag pagkaon sa to ang sa kong mga dogi guys. Wala pa intong sila pa ni hapon guys. Unsa na orasa kay sa ulan guys kay ganina nagligo ko sa ilaha. So ulan akong gigamit guys kay mo pa may pag-agas, pag human akong ligo sa ilaha guys. Naglimpyo ko diani sa muang kuan, sa muang naglimpyo ko sa terrace, naglimpyo ko diri sa sulod. Pagkahuman, nagsalod kog tubig. Na, wala na jud ko kuan nga kaning time ng pagkaon sila kanina muna karon guys. Ako ana silang pakanon. Naon ako si bots guys kay saba kay na ron. Nakadungog nag mga iring na gimyaw-myaw. Saba man dayon na siya muna. Naon ako na sa pagkaon. Hoy, Dudong! Dili lagi ba? Guys, karan ako daan akong meow-meow. Pero unahan ako hatag si Bots. Kaya gigutom na si Bots. Wala, kaya makakaon ra lagi mo. Ganyan akong mga iring kaya dili kahulat ko eh. Saba kaayo. Natulog ito ko ang oring ang kuan bahaw. Parang kaning gagmay. Namay raman ni sila kaon guys. Kuan na po ni sila ron mag-inom mo. Ga ay hulat diya bots. Magsaba na na ron guys kay nakadungog naman hilak-hilak ang mga iring. Agoy. Ito gayo ang kalero guys eh. Sa uling na ko giluto ang ilang sudan sa kong mga dogo. Kay kalas man sa kuan guys, gasol. Nagsaba na si Bots guys. Nagsugod nagkanang kuan si Bots kaning ni concert. Nabanda na sila. Ulat, kaon na gimbon. Kakaon ra lagi. Concert na si Bots. Hulat bots, kaya nag-prepare pa ko sa inyong pagkaon ng taong bots. Dali na. Dire. Dali. Dadang. Dahil akong mga nagkaon na sila guys, tura sila oh. Adi makita ana oh, kita na. Mga gagmay iri. Dali aman ay mga isuon. Taon. Ang gagmay ayaw mo pagkaon. Sa ni atura isa. Oh, dali na taon no. Dayon si Bots na pud akong hatagan ara guys, nangaon na sila. Ara o. Akong mga gagmay nga mini. Umudagko na po na sila guys. Ang mga ihatag guys kay di naman makaya o. Nara silang Mickey, si Tiger o si Wakwak. Karon si Bots sa pod ako ang tagaan kay si Bots nakahulat, nagwild na. Nga. Oh, hulat ba? Ikaw sunod Bots. Nagwild na si Bots guys. Yan ana na siya guys. Gutom na siya.
Oh, ni Ara. Hulat tira, hulat. Hoy, hulat ka. Nakahulat guys. Oh, napidagol o. Sige, nagpamuhit. Hulat butseng. Pagkagaan na siya na ko guys. Mahilom na siya. Ihatag sa nako guys ha. Kay maglisod ko dala sa cellphone guys. Oh, nara. Karon guys, akong tagaan, si Dagol, di nakahulat, naghulat ng tulog guys. Tagaan na po na ko silang Dagol. Silang Dagol, wala ni problema, kaya di man ni magbanta. Nakahulat man ni silang Dagol. Iana na to gamay, kay dili ko maklaro, maputol ko. Hala, butang na ko, nadiraan ko. Ay, Diyos ko Lord. Muna guys, kami guys, dili na mi mo kuan og mga per baby, sakto na sila guys, kay parehaan ang gusto mi mulakaw, di mi kalakaw guys, kay tungod nila. Hindi kadtog lagyo, kay maghuna-huna mi nila sa kaon. Agoy, unsa man sa di mi kuan sa kumbana, magkauban og lakaw, kay maghuna-huna mi kamo mga per babies ang pagkaon nila. Na ako akong rice guys, sa maggutomon ko niyan, ako yung rice gabilin ko gamay. Ang importante guys sila, ko gamay ra kung kanaon man. Dayon si Dagol, ato na dayong timplahan kong Dagol no, dimbutangan din bihon ni mami ron gamay. Alamin na kayo ng kaon. Tangad bihon ang ibabaw. Day no, si Inday nang lili na. Wait lang day ha, kung saan ko anong day. Oh, lagi. Kaon na, lagi mo ron. Pag umagkaon, manggawas din, kay malibang ha. Kay paraon niya, dili na. Inday, di ka magawas-gawas niya, Inday ha. Kay mag-inong kong gluternate, dili ko matindo kay si daddy trabaho. Pag akong bana magtrabaho guys, dili na ko napatindogon kay magduka na, mag-drive kung magtindog, bangon-bangon na siya kadlawon kay tungod ani Inday nanuktok. Muna ako joy mo bangon. Muna akong buhaton si Inday pagawson ako daan unya. Then napuno ng tubig. Kay para dili na siya magsige gawas-gawas unya. Kay kapoy kay magawas-gawas. Nasa ta magalar kag apil kay mag-atang pata niya musulod. Ay po ko musulod sa kwarto balik kaya tangan pa nako siya nga kuan kay dili na tangan guys, manuktok na kusog ki manuktok. Agay ba, mana lagi ko, mana. Naklod na si Dagol, gutom mo. Oh lagi, mana lagi. Gutom na daw siya guys. Ako ni budget ang isda guys kay pati mahala sa isda karon. Anong budget sa ta? Agay ba, humana lagi humana. Dago si panguas kong lubot. Sige panuklog. Gutom na daw siya. Pag humana ko ani ron, dito na po ko sa CR ron, magsalod. Na, tabok-tabok. Ay, bihon na bilin guys. Ang sudan mo ko ganinang buntag. So, butangan ako sila ani gamay na. Kuan ba ka nang dito dekorasyon sila hang. Babaw silang kanon. Alam mo, nakulangan pa si Bots. Ay, Bots, sumana kagkaon, ha? Ito karon ang Dagol. Tudong gamay. Inday, ang tudong gamay. Sige, kaon na. Magari tudong gamay, Ang hinaw sa kugas kay ito na punta sa CR. Bots, sumana ka Bots ha. Di palabi Bots. Agkan na ba kayo na kung gihatag ni mo Bots? Over na kay ka. Grabe kung husky guys. Labrador guys. Ako kay kaon probiyag.
kay makahot siya duha ka plato guys. Kung buntag kanang pamahaw tagaan gyud ako na siya guys. Kung makulangan siya tagaan ako na siya ikaduhang plato pero panihapon dili na kay matulog na lang mana sila og kuan diri na pud ta guys. Agi ko inday ha. Kay napuno ng tubig guys diri na pud ta. Ana ra na. Tulog. Tulog akong cellphone. Ilang ang pera. Nakuan raman siya. Nasalo ra sa. Hindi, hulog sa gandun. Basa unta. Ay, Lord. Ang akong ipato sa kong buhat. Diri na akong ihalay para maugap. Dali na po na ito. Dali na ito. Anak guys. Manan ako transfer guys, diri na pud ta guys. Nangaon na sila guys oh. Inday. Dudong gamay. Si Dadong Dagol. Akong mga iring gagmay. Sa man na mo. Naog na pag humanag kaon ha. O dato oh, wala na pag na magkaon di ay. O naog na kay human na magkaon. O man na busog na siya. Ang mga tiil ani trapuhan kay basa ko yung tiil ni galama. Rapo sa tiil. Di galama ang tiil. Para di masulap up. Naon pang uban guys. Hi, Diyos ko Lord. In Jesus' name. Hi guys, good evening. Welcome back to my channel guys. Okay, karon continue ta guys. Kay humanan naman ko og pakaon sa mga doggy. Humana ko og salud sa CR puno na ang katong balde nga itom guys. So kana na lang ako ang gikuan guys. Kanang balde nga blow. Oh, hapit na pud na puno. So karon guys manghugas ta og plato. Kaya pag human ako hugas plato guys, kanina po ako ang punon. Para pag humantanan guys, mukaon na dayon ko o mukahuway na ko. Agoy nanawag si banana. Guys, continue ta sa atong vlog guys. Kaya nanawag si banana, naputol na po akong vlog. So continue ta. Okay, rag maputol kaya makontinue raman na siya. So karon guys, continue ta sa ato ang trabaho on. Nagsalod kog tubig guys para di ani guys oh. Dara. Kay para huway agas guys, di ta mahotkan og pundo. Trapuhan na to kay nabasa ang salog. Na pag human ani guys, ito na po ko sa CR kaya ako tong humulan to ko ang gisuot ko ganina kay para ugma ako ang labahan para wa na kay bulingon guys atong anara ang planggana ako ang ihumol. Pero unaw sa nato diri guys aya ta balik sa CR. Ato sa ning kuanon diri sa luran. Dali ra man ni mapuno kay ang agas kusog-kusog pa man pagkahuman ani guys mukaon na dayon ko guys. Mag-inom sa ko og herbal kay para ang oras gadagan kay maggulat para batag 30 minutes ay hata mo kaon. So inom sa tag herbal ay hata mo lihok-lihok kay para magdagan ang minuto. Pero nya dapat kaon na ta. Nakainom naman ko ani ganina guys, kani ba kaniyo kaning bayabas ug saban na nakainom na ko guys unya di man init ay wa may lami. May tong init-init kay ma-feel gyud nako guys nga mo
agi gid sa kong heart o sa kong likod. Ang tambal pag mainom o sa kong tilaok. Guys, apa ko'y para ugma sa buntag mainom. Nainit ug maayo kinalimtan kabuang. Niinit tapod ang inini tubig. Ako karon guys, paspas ko ginom ang herbal guys. Herbal jud ko karon guys. Napatay liso dahon sa iba. Ako ani ihumol unya sa ko ang tiil ug kamot. Ako ang pabukalan. Para lami akong pamati unya matulog. Kay wala man si banana maghumol man pud to siya ana guys unya. Wala pa man siya kauli unya pa man. So, iyahan ng 5 ka kuanan kalusok. Ako apod ang 5. Pero unya ra nako ipabukal iyaha guys para dili mabugnaw. Kay diri ra ko sa heater magpabukal. Karon ako asa ning una pa koy blotter net imnon guys. Agan ko giinom ng herbal guys. Herbal gid ta kanunay. Tangag ini ni tubig. O, imnon ako na unya dapit guys. Kanang yasulod na ko sa kwarto. Kani sa akong unahon ang kaning bayabas. Unsa man na? Danar ka dudong oy. Masulod pa din na siya nga. Kating liho ka anak niya guys, ug nana siya diri sa sulod. Kanina pod. Pag human ako ani guys, umulan din ako to ako ang kuan. Sinuotan ka ganina. To ang trapuhan guys, kay butang na to sa rip para di maglama. Di magbasa ang rip ba. Ay diri raman din na siya sa gawas ga. Ay ang katura man din duha mo isa rip. Kani ato aning suglan. Just colored. Ang sakit akong likod. Una mainom kaning bayabas guys para wala sakit sa likod. Wagtang yung sakit sa likod ani guys. Hapit na nga puno. Puno na. Kaya na po. Trapuhan kay butang sa rip para dili magbasa ang rip. Di man na magbasa kay bugnaw man siya guys, hindi ra maglama. Limpyo gid siya ba? Limpyo gid atong ref. Oh, sige trapuhan ang banggera para di maglama ana. Inam tagi nagmag herbal. Inita oy, nainit na kog tama noon. Malimtan. Kaayo. Puno na itong pitchel. Puno na ang pitchel guys. Tapuhan na po na ito guys. Ana. Dayon kanina po dato ang di manggod makita guys no. Ana daw bi. Na ay kuan. Na okay makita. Naaman ni siya ko ang sarap ni para makita. Ang atong balde limpyo ba na siya guys sa limpyuhan na. Para makita ta ni araman di ay. Ano man na dong saba kay dong nag-vlog si mami dong. Dugay kay mahuman og upload ako ang YouTube guys ay. Usay magdan pagbuntag mo nang usay nga ako ang YouTube kay ulahi na siya mo kuan. Mo gawas mo na ang uban naay adlaw nga wala ko ka-upload kay dugay kaayo mo upload ang ako ang YouTube. Ang ako ang sa signal siguro ni dire magwala-wala ang signal.
Nakaroon o taas kay kung ang gi-upload karon may lag ma-upload ni hurutanan karon. Ay, ako na lang ay tuan man dito to iinit. Musigop kog sabaw, guys. Mukaon ko niya dapit kani akong kuanon, guys. Oh. Alaw na ko natakloban akong blue turnip na ginita. Takloban na siya para mukuan jud ang yan. Kani, guys, akong butangan og ini tubig. Ini. Ako ang kuanon, guys. Sabaw. Kani sigop sabaw man good. Di na siguro kung inom og bayabas, uy, kinakainom na mo ko ganina niya. Gutom mo na ko ron. Magdoble. Init po ka sa tanan. Nabitaw ko'y bulak, oh. Ganina na ako po, ano. Guys, ako yung mulan. Ang nainabang ko, di ta makita. Tubig. Nanawag akong bana, guys, mayroon siya manirado na daw ko kay hapit na daw alas 8 ko. Kanya na dapit kay nagsalod pa mang kupod. Ay wala din siya putos, diretso din siya. Hanggang saan? Ami siya, guys. Tangan na to ini tubig. Kaya while nagliho ko, niya dapit mahumok na ni siya. Muna ato ang isabaw sudaan. Apa man ko'y bihon, guys, palimaon ni siya kung isabaw. Wala na ko naglutog guys. Oy, kay uma na ko mag-ig. Banana, uma naman ito pagkaon. Nanapog ko yung biscuit, guys. Para unya na ko masima-sima. Ano sa man yun? Nakuan mo yun. Nagawin ko sa silopin. Silopin. Butang natin dali kay maghulog-hulog. Ay, may gasun ta. Wala man mi nakaadto og merkado, guys, kay banana na busy man on atay sima-simaon unya. Wala namin nang adto ay wala na ko ning adto, wala na ko ning lakaw, guys, wala na ko metong merkado kay grabe kakusog sa ulan kaganina, guys, grabe. Mo gani itong naligo na ko tanan akong mga dogi kay tungod sa kakusog sa ulan, wala na ko nagpaabot sa agas, guys, kay magpaabot ko sa agas gabiin naman. Di magabinan kung maayo mo tong iligo na lang nako sila ganina nag-ulan. Hindi. Sayo ko makapahuway karon. Ibalik na lang ni nako. Inom na ako na imnon, kinakainom na ako ganina, guys. So gibalik na ako, guys. Kay para mukaon na lang ko niya dapit. Mga trapo ato ang ano malabahan para limpyo kani atong trapuhan. Para di magbasa kay dalo na ko na sa kwarto. Kang banana man ang usa. Tagsa mi ana. Tingka ni ato ni trapo ato ni saluran. Ato ang kuana. Karon, guys, manhit ta diri sa CR, guys, kay humulan ako ning kuan, guys, oh. Akong gisuot ganina. Unsa na ni ako sa nina ang pagkat na. Grabe trabaho, guys. Trabaho diri, trabaho dito. Ay, sakit na tayo kong likod. Pero okay ra kay. Anya kahaplas akong banana anya, iluto na ko niya anya. Imbis ako mahilot niya, siya daw mahilot na ako kay dagan na ko gi trabaho diri sa balay round. Ang iyadang trabaho ako agaw gilihok. Kay yaman ang laba, guys niya. Ako ay na ako na, magaya pa man ako. Kung ako na lang ang laba kagahapon. Nya karon mula na pud nako para dili magdagan ang bulingon. Ina. Aso ang maswasa sa tarot kay ni mama. Para, guys, atong humulan. Ano kung isot ganina man, pagligo sa mga dogi. Humulan na to. Gani. Humulan. Na
Umol. Para umapushan. Na. Gamay naman eh. Wala mo. Naan to sabon para umapushan na lang yung kuma. Kita nga na yung tubig din para magdanlo. Siyempre na kayo mo CR guys. Sige, nabiyong naman nila ito ganina. Unon sa nako ng tubig. Unon ang tubig. So, mananan ako og humol guys. Balik ta diri sa banggira kay napuno na nga to ang tubig. Awa pa di ay igo ra po di ay na napuno. Man ani makaon na dayon ko guys. Kay gigutom na akong dito. Ako sa ning ibutang guys. Okay na uga na. Wait lang guys. Ay tuyog ta guys. Sigaw na to sugot. Kani diri ra na ko ni ibutang kay unda man na. Kani diri na ko ni ibutang sa kong aparador kay ako man sinina. Inay ra among suga diri sa pikas kwarto guys kay talagsa ra man mi diri. Magkuan man hira mi diri mag-ilis. Pero pasigaon ako ni guys ug kanang magabi matulog ni kay para hayag. Kay wala man gud nagitulga na mo dira. Nari matulog din na ay bisita. Pero tagasagaran namang bisita guys na adiri sa sala matulog sila. Kaya na may TV sa sala good. At kwarto pikas wala. Sa mong kwarto po na ay TV mo na dito mo isa magtambay sa mong kwarto. Wala naginay ng agas. Puno na mangkutanan. Napit po na puno na dito oh. Kulato na lang nato guys nga mapuno dira oh. Kay para palong na to kay para start ko kaon din ako magtindog-tindog. Ni. Ay, ang mga kulakmet. Mga kulakmet sa taas. Na. Puno na. Puno na rin yung palungon ang suga. Dayon, magulat ko nga makuan to oh, ang kaning kuan kani mahumo ko na kaon ako guys gigutom na ako kanton para na magkanton ako guys duhan ka ang isa gamay ang isa dako mayro din na limigason dia di mo din na limigason kay gaandar ang rip alam din ako nagipalong na time milk mag-milk ko mag-milk ko guys kay milk Stand usa. Pamantay ini ni tubig. So mag-melt ta kay natay ini ni tubig paman. La, very good lagi kayo akong mga miming karon sa sayo lagi kay nangahilom. Sayo lagi nangatulog akong mga gagmay nga miming. Bagong bayan. Basta mainom po ka ng Bloternate guys. Dami kayo kong tulog. Kayo pa kayo makatulugo na ko niya. Mag-upload pa man ko rin. Dugay-dugay. Ano makatulog. Ma-upload to ang usa karon guys. Ay, dugay kayo ma-upload akong phone guys. Cellphone. Pagkaugma pa na ma-upload ba na? Saan na lang. So signal siguro na guys. Okay, magwala-wala ang signal. Ganina po. O gahapon, wala yung signal guys. Kaya diayo daw itong upuan sa internet. Wala yung signal mga 5 ka oras. Tingala ko na na-stop ang ako ang kuan. Ako ang load, asa ni nag-loading ang akong gi-upload kay wala signal, wala ang signal. Naga katong milk.
Guys, mukhaon ako guys. Ako ating pagkaon. Dito na ako sa rip. Ay, thank you Lord. Ay, kaon na chip ko. Dara guys, ako ang bihon nga nabihon ganina, tunga mi sa mga dugi na ako rice gamay. Din kani atong iparis. Kay luman rag tubig, di man pud perminti, di rata madakot ani kay di man permi. Magampo ta nang umok na baka ni. Magampo ta guys sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga sa kung atubangan Lord nga kani ka makahatag ka basig sa kalawasan Ginoo ko. Ug salamat usab Lord sa inyong pag-provide sa mga gikinahanglan Lord sa mga financial ka na ihatag ka namo sa matag adlaw. Ug salamat usab Lord sa inyong pag-protect ka namo Lord sa matag adlaw, matag oras, matag segundo, matag minuto uban Lord kanako sa kung banaw sa ko ang pamilya Lord. Sa ko ang mamas, kung maiksons kong mga pag-umangkon o kasaylo kami sa mga salaw. Thank you sa food in Jesus name. Amen. Ngayon samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Guys, mga unta guys. Panihapon guys. Unsa na oras guys. Hapit na alas 8 akong panihapon. Hala na, lagi naghagok di ari guys. Oh. Ingon ana na siya guys. Magpapansin, maghagok-hagok. Dayon na siya guys. Nakadungog mo sa iyang hagok guys. Oh. Na. Hunong og hagok. Human naman na siya kaon guys. Nag-una na sila kaon ako guys. Ganina sa akong primero nga vlog. Nagkaon na sila. Nanghagok na po siya guys. Kuan na baka niya. Kuan na siya guys. Unta everyone. Karon pa ko katilaw ani kaniya. Karon pa ko katilaw ani. Ang sige magun ako kan ang katong manggong usa. Katong mihon, katong bihon ba. Kaya dami ang bread. Ayang flavor kay nukos. Prosit yung flavor guys. Ang tagal. Maingon man si banana guys. Mag-una daw ko kaon kaya nagkaon na daw siya. Ano siya nga. Pagkaon na lang una palangga kaya nagkaon na midari kay nag-meeting man ganina guys. Libre daw sila panihapon kaya unsa na daw oras. Ito kaon na lang ko una niya. Diba? Hi, Bot! Si Bot, man na makakaon, Bot! Bot lang. Dagal! Ano naman na? Wala na nang hilabot si Bot, ha? Karon gungo aka. Luso kayo sa tanan ba? Munang, ulatahon na siya ni Bot, guys. Kaya siguro nang hilabot si Bot, siyang hilabtan. Kanang mapuno na si Bot, guys. Muna magpatay sa duwa. Pero kalau sa Ginoo guys kay si Bots wala naman siya higot dari sa iyang liog o kay giayon gimakmak man yang duha ka higot niya. Wala na ba sila nagbugno guys sukad nga wala na higot si Bots sa iyang liog. Si Bots kay magpaubos na lang. Ako lang din pasulong si Dagol kay bisang magpatay lisod na kay ulangon kay wala na higot si Bots sa iyang liog. Butangan guys eh. Makmakon nga. Yang sugoon niyang anak og paguba sa iyang higot. Ligon ba ito yung higot ay. Naguba pagkadugayan oy. Yung anak lang pagpaako ni Dudong gamay. Ano ba niya? Pero mas lami itong bihon. Ganyan pa itong bihon. Nga ito guys. Panghapon. Dili hindi ko mag-rush bakit? Sabihin na kay. Dili man ko mag-rush eh. Banana kay. Masukot man eh. Pagkaon na lang ko eh. Mukhaon na ba? Tanaw ba siya sa ang YouTube niya.
Nakita niya, wala ko na nihapon. Masuko. Tapos silikuan. Diyayo. Ay. Dili lang po na kanis siya, guys. Dili lang po na siya permentehon ng kaon kaya di po na mga sa itong lawas. Talagsan ang mga kanon. Itong pag-ato na magsigo, guys. Sa barko, kanira mong ikaw na mother. Hoy! Baba! Hindi! Oh, thanks. Hindi, guys. Naog na. Anda kong tingog din mao si Inday o si Dudong Gamay. Busog ako. Na sila bisita sa pikas. Dong, pakihigam daw dong. Wait. Tama, sa baka ka eh. Mana kaon guys, iwasan na to ni kay sayang man eh. Mahal ra ba kay ni 31? Ang tasin. Yode kay halang kay ni day. Saba. Guys, dirira tataman guys, banak ay kung mga dogi guys, ita magdungog. So, bye everyone. Salamat sa inyong pag-subscribe sa kong YouTube channel, pag-like and share sa kong Facebook account, sa kong Reels o TikTok. So, bye everyone. Amping ang tanan. God bless. Pasensya na mo guys ako ang mga dogi-dog. Saba kaayo. Bye.